Ang pagdakop kang Jesus. Marcos Kapitulo 14 versikulo 43, 52. Samtang nagsalti pa si Jesus, miabot si Judas nga o sa 12 ka mga apostoles, o ban kanya ang daghang mga tawo nga nagdala og mga espada ug mga bunal. Kisugo sila sa mga kadagkoan sa mga pari, mga magtutudlo sa kasugoan ug mga pangulo sa mga Hudyo. Nakigsabot ng daon ang maluibon nga si Judas sa mga mudakop kang Jesus kon ansa ang iyang buhaten nga ti may ilhan, ang tawo nga akong hagkanmaw ang inyong gipangita. Dakpan ninyo siya og dada nga binantayan gayud ug maayo. Busa sa pag-abot ni Judas, midiretso siya ngadto kang Jesus og mingon, magtutudlo. Ug gihagkan niya siya, ug gidakop nila si Jesus. Apan may osa sa mga kauban ni Jesus nga miibot sa iyang espada ug gitigbas niya ang sulugon sa pangulong pari ug naputol ang dalunggan nini. Mingon si Jesus sa mga nagdakop kanya, tulisan ba ako nga kinahanglan gayud nga magdala pa ka mga espada ug mga bunal sa pagdakop kanako? Adlaw-adlaw didto ako sa templo nga nagatudlo ug didto osab ka mo apan wala ninyo ako dakpa. Apan kinahanglan nga mahitabo kini aron matuman ang mga nahisulat sa kasulatan mahitungod kanako. Anya gibiyaan siya sa iyang mga sumusunod ug nangagiw silang tanan. May osa ka batan-on nga lalaki didto nga nagsunod kang Jesus. Nagtapis lang siya og panapten. Gidakop siya sa mga sundalo, ugaling nakaikyos siya og mikagiyo nga hubo, kay nahawiran man nila ang iyang tapis.